What's going on, guys? Kumusta naman? Today's video, no? Let's continue our background sa nakuha nga to pagato. Pasensya na kayo. Dito sila. Ato yung continue ang video, no? And then kung wala pa makatanaw sa akong last video, ako na link sa description. Then sa Shopee na ako ipalit na gyapon sa description ang link. Ang size ani guys 70 to 77 cm. Okay. 130 pesos each. Akong gipalit upat ka buok. A total of 580. Paano na siya kanang tanan na siya, dana na sa shipping fee. Murag lisod-lisod pa ni nato itaod kay Juan. Ang background kay kanang nay kanang lungag-lungag na kanang Juan, lisod pa itaod don. Asa ni paingon ay kay murag lisod-lisod siya ipapilit. More details. Tanawa na lang ang itong last vlog ako. Nandito ang mga mga details ng full review. Nakuwang siya ito pag last ng vlog about this background wallpaper. Then, wow ko ba nga makuwang dito na kay wala mo ako gi-measure good nga ang ganang 70 o 77 cm kay makaigo. So karon continue na to ang 3D wallpaper bricks. So ako sa nay and plastic. Yun. By the way, no, honest review na karon small review lang. Dili ko ingon nga 100% na nindot kasi no kay sa pagkakaroon no ang background kay Juan kanang dili ka siya ingon nga pilit jud siya. So suggestion lang ako ninyo kung mapalit mo nino, it's better kung Juan ang papilitan ninyo ang kanang mga like plywoods or kanang basta kanang kahoy, dili kaning mga semento kay kung semento siya Juan dili ka siya ingon nga mapilit murag mo kuan sa kanang muburot. It's better jud nga kanang kuan jud kanang kahoy yung papilitan. Ano siya ang kuan. Ang sanay kay kuan 130 each. Tara. Then di man mo. Tara na ka pilit. Tara. Tara na ka pilit. Ana pilit. Lisod ka siya taod kay ay mga burot ang butang kung saan din. Ako sarap siguro itaod ani. Dili eh. Ma! Dako mo sobra asang uban di. Dili sakto ra ni. Kung ganahan mo kanang murag 3D gid siya tama digit. Nana siya duha ka kanang pan kapili ano. Ang sa is kuan ra kanang Decor na pili. Ngani ra. Decor ay ngani ra. Unlike sa katong buhat ng pagkuna. Tanawa. Murag dili na siya may mag-cut jud ako tira. Ani mo ani siya kinatan. Pero kung imo na siya isang gagawin. Dahil na kasi yan. Pero karon since dira ram na, pwede ra siguro na siya i-direct lang. Diskarte na ko karon ay idea na ko karon is ikatling kani ug kani kay ang lugar dito kay gamay na lang siya, gamay lang gid ba. So kani lang injo ako ikat na chikating din na awa dara.
vibration. Yun, nahuman na ginawa na itong background do. And, kina siya, tabang dito eh. So, honest review no karon no, kuan. Pag una nang palit kuan, dili ka siya yung palit, kay kanang pilit. Unlike karon no nga pilit juga siya as in no. Nindot ka siya dito nga part kanang kuan sa kanang gahi. I mean kanang pilit kay ba. So, ang gibuhat na mo ito pagkanihan na takita na niya. Pero okay na siya. Ipakuha lang kita mo sa pilit. Oh. Dire no. So, dire na lang tama no. Hope nga namoy nakuha nga kanang idea dire nga video. Like, comment, and subscribe, and don't forget to turn on notification bell. Babush. Woo. Grr.